How about the video? Okay lang. Ala, nalain ang video. May something wrong. Data ko eh. Hello mga kaibigan. Hello! Is it me you're looking for? May something wrong sa page. I cannot like see the live. Adara na. At everyone. Ay, dili man di at everyone, no? Followers man di eh. Mugua po na ko eh. How do I... my goodness. Kadali lang, guys. Dili ko ka at followers diri. Oh, why? Ako na lang mag-at followers. Gani no, kay dili jud siya mugana sa ako. At followers. Great. Yes! Hello mga kaibigan! Welcome po! Welcome! Dali na mag-record na ta. Let's go. Ti palit ta og bagong tripod be. Palit ta. Grag laptop uy mapilo mag-ayo. Ay oo. Oo! Papel man gud na gud. Oh! May gabi diha koy. May gabi ni mo diha koy. Mga tuog na mi tanawa naghabol na mi. Naghabol na mi. Katulgon kay ko niya na pa jud ni promise. Na. Nga timplahan do tag 4 kantos ron. Ala, wala man lagi. Gani masad man pud ta. Maluya ko. Maluya gani ko no. Naluya na. Mag-record na tabi. Yes, hello! Ge! Hey, Roman numeral 7 days, dropping like it's hot. Wala, oy koy, wala ni mo napansin among mic. Ang laptop jud ang dugay na gud ang laptop good. Ang laptop yung mong napansin. Ang laptop imong napansin nga mao na sa sugod sa episode 1 na ang laptop pero kani ang mic na mo man lang nimo na. Di na ko. Undang na tag stream oy, wa man napansin among mic. Palihog tagda among mic. Tagda among mic po. Ngit-ngit man good, dili man good mapansin awa i-white na ko o makita na. Ay usa di ay para makita dapat na ay background nga unsa. O kanang plain color. How about this? Can you see it? Is it visible? Is it visible? Dili kayo. Sa ako visible. Well, tagda po na mong mic po. So, how do we sound? do we sound better? Do we sound better? Sige na, magkuha na ta. Mag-record na mi. Okay. We don't wanna waste your time. We don't wanna waste your time. We don't wanna waste your time. Saman, magsugod na ko ba? O, lagi. You're listening to Dili Ni... Ay, unsa man? Ay, lang. You're listening to Dili Ni Advice. Ay, tingog. Ay, pwede mo inom sa og tubig. Inom lang gud agud. Ay lang mga guys. Pag magsibog ka ba, masibog pud akong mic. Ala, gidimot daw ang sandok. Asa atong sandok? Ay! Makahilak mo sandok. Guys, masinso po ta. Guys, B? Ay, pasagdi na ninyo ang sandok, guys. Ni, kung naana tayo studio, ang sandok kay ibutang sa background, good. Or sa foreground. Tribute. Dili, ani na lang. Kung nangita dyan mo sa luwag, dapat i-poll na to na. Vote in the poll. Kung kailangan ba dyan nila ang luwag o dili. Kaya kung kailangan dyan nila, ibalik dyan na to. Tay mahimo. Oo. Di pwede man siya i-clip diri ang luwag. Bahala wala siya gamit ba. I-clip lang diri ang luwag. Okay. Okay, kaayo.
Look at our setup. Yes, hello Gwapo mga mo tingog sa kaibigan. live. Wow! Ay, na siya feedback, na siya feedback. His na his? Oh, so sad. Pag mustorya mi na his. Oh. Ay, sala na sa sala na sa receiver. Along. Ay, oo. Asya na yung problema ana. Ha? Ay, ila Omar? Oh! Gosh! Sige, sige. Sige. Putihan mo pa. Ay, pag sando ba, insecure ko. Puti kayo ka. Nilagom kay ko. Sa mukha ni mo eh. Hala, kaluoy sa sandok. Yes, hello mga kaibigan. Kisa man nag-comment, ana. Wala ni appears ako ang comment na yung ana. Si Kuy. Ay, okay. Ako kita comment na yung ana. Asa man ka? Pag magsibog og may mabangga sa akong baba, guys. Ay, nako. Sige. Madaham ra na pag-edit. Madiham ra na pag-edit. Uloy dot magugmata, guys. Thank you so much, Koy Blank, sa imuhang sa tawag gani. Nasibog na pud ako, ana. Sa imuhang tawag gani. Sagdi lang akong posisyon, guys, ha. Ayaw lang ko ninyo i-mind. Sagdi ra ko ninyo sa akong kinabuhi, okay? Okay, sige. Sige. Sa uluhan, ay wala pa day. Unsa daw? Ay, bagong comment? Di ko kita. Naay ni pop up na message sa anong OBS. You're listening to Dili Ni Saba? Naay Saba? Dabadoy saba pang. Ay, dili ba? I mean, anong video di ay? Pot! Madunggan na diri ang mga video nila. Pa, mo gani nung tanong ko pa, madunggani mo ang saba sa mga bata sa taas. Yan ang mga anak nila, oh, hell no! Kanang murag wala man, no? Okay. Sige, magsugod na ta. Magsugod na ta. Dugayan, magsugod. Uy, makasapot diba? Sige. You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast about modern children. Children, we're recording. Your parents are recording. Minimize your voice, children. Children. You're listening to Uy, modulated na tagamay. Tara, mag-modulate na ta. You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast about modern society and pop culture. Ako si Kringkay. Ako si Darling. We publish a Bisaya podcast episode every week. Friends ta virtually, but not your best friends. Let me explain ngano. Hello! Yes, hello mga kaibigan. Hello guys, gusto na mo magpasalamat gyud sa tanan nga nag-donate in the past and currently and in the future. You know why? Why? Tanawa among mic. Tanawa among mic. We have upgraded. We have upgraded, but some of it are kanang amuang expense. The microphone mismo inyong expense. Yes. But all the stuff behind the scenes Is your expense. the sponsors expense. Oo, sponsors expense. Like this holder. Like our we have a mixer over here. Ang gigamit pang tudlo kay ang tiil. Na ako'y mixer diri na side, then I wireless receiver diri nga side, all the cables, all that. It's like bought with your donations. Thank you so much, everybody. Your donations have come a long way. We have come a long way. Yes. Ganahan ko ano. Ma-remember ni mo ang ato ang sa unang recording? Cellphone? Nagkatubang tang duha? Cellphone isa ka buok nagdakop sa amo ang ano. Di mahappy mo guys. Sige,
palakpaki sa maybe. Palakpaki sila. Oh, palakpak na para sa inyo. O palakpaki pud mi. Oh, palakpaki usab. Palakpakan. Opo, palakpakan. Ay nako, salamat. Diba episode 1 echo kayo ta. Oh. That's because we don't use a mic back then. We use a phone to record. And now we've come a long way. Yes, we have. Thanks to your donations Thanks and your to support. your donation and support. O, gato ang pasalamatan. Specifically, ang ato ang mga sponsor. Sponsor for this month. Oh, Sige, kinsa man na. una sa tanan, si Yayu. Palakpaki po no sa. Layo po. Oy, mag-ana. Abi, de lang bi. Di ay. Kay, notes na ko ni Dre. Sige, artiha pud ani niya. Uy, dagan kay siya arte guys. Ano man na? Palakpaki sa siya yung. Oh. Unang donor na atong pasalamatan, See? si Yayu. Thank you. Naglisod na gud siya guys, pero bahala na basta kay. Silang, this is for the love. This is for the love. Yes, all of this is for the love. Okay. Unya, unsa pa may Ang unsa ikaduha. pa may nag-donate sa atua diri Ang karon ikaduha. naman. Kinsa man ang kaduha? Ikaduha. Okay. Si Ter! Oh! Thank you kaayo sa support. Oo. Ang ikaupat! Nata, ikaupat! Hala guys, di siya kabalo mo ihap. Di ba kaduha pa? Ikatulo pa di. Di ba kaduha pa lang jud among na-mention? Excited kay siya mo ambak guys. Sige sa katulo sa taoy noon sa di. Ikatulo pa di ay. Oo, si. Ikatulo si Carmen. We're so happy and grateful for your support. You know why? It's her first time. Yes, It's her first time bringing in us bringing us support. Oo, nalipay mi. Unya, pasensya ila lang mi kung dili pronounce og tarong imong pangalan. Is it Carmen? Carmine? Or Carmione. 'Di ba? Carmione Granger? Oo. Unya, gusto na to ikuan ang iyang message. Ay, na siya message. Na siya message. I appreciate that. Oo. Ano siya, I'm so grateful y'all do this podcast. My mom is from Davao, but she married my American dad and moved to the southern United States. We were encouraged to only speak English. As an adult, I'm trying to learn my family's language, and there are few resources. Salamat kaayo. Oh, resource. Guys, resource na day mi karon. Yes, we are. And because of that, we are going to be creating a new segment in our podcast. Yes, we will be. Oo, because of this. Unsa man nato ang segment? Maghatag ta og kanang short lesson. Yes, we are. Oo. Bisaya word. Bisaya word for the week? No. Bisaya word na ambot sa una pag kamo na lang mag-title guys. Wala pa tayo title sa segment. Basta kay naami Bisaya word or phrase na para makatuon ang atuang mga kababayan na magtuon sa atuang language. Oo. Educational na ta guys. Yes, Dili na ta mosang, dili na ta chismosang. Yes. Oo, educational na ta. We have always been educational. Did you know that? I do know that. I do know that. Kadali lang ni pasalamatan nato ang itong ikaupat. Anata ikaupat. Guys, dami ikaupat na donor this month. Hello. Ay, dili actually this month. February. Basta. February. Oo. Basta. Ang ikaupat na to nga donor kay si Jeff Blake. Hala, si Jeff Blank. Jeff Blank, thank you so much. Naluoy siya sa ato kring. Kaya nga no, nakakita siya sa tuwa, gipanggutom ang naw. Moto, unsa iyang message, basa iyang message. Ang iyang message kay, pang pizza ninyo, dungagi na lang niya. Tanaw lang mo replay sa Super Bowl. Oh, Salamat kaayo. Gamito na ako na ugma ang imuhang gihatag. Kaon kong pizza. Ikaw lang?
Dili oy. Mag next week mga untag pizza, guys. Oh, sige. Salamat kaayo na upat atong donor. Oo, matingala na lang mo, guys. Nanami sa episode let me declare something. Nanami sa episode 70 kay 100 na among donors. Hala ka, guys. Muundang na mig work. Ma-excite ko. Oo, niya muundang na siya tuplok na siya lang isa. Dagan kay siya laptop gigunitan, guys. Muundang na siya kay ngano na anami bayaran tao para mo tuplok, guys. Hala ka. I'm so excited for the future. Oo, niya among bayaran kay ako arga pong bana, guys, para matuyok lang kwarta. Siya na ang tigtuplok, guys. Yes. Oo. Okay. Salamat mo to ang ato ang mga sponsor karong bulana. Salamat kaayo. Yes, thank you so much. Okay. Unya, pagkahuman, unsa naman nato ang mga episode karong adlaw? I-share sa nini lang na episode. Ay, tama di ay. I-share ni ninyo karon. Kung dili mo share, at least man lang i-share. 'Di ba? Oo. Hala ka kita ka sa kuan ni Koy Blank? Unsa daw? Wala ko kakita. Ang iyahang suggestion sa atong Bisaya segment? Unsa daw? Sige daw. Bis the Academy. Ay! Bright siya! Bright na dyan dato mga listeners. Ay, ganahan ko. Bis the Academy. Bis the Academy. Bis the Academy. Ganahan ko, Koy. You're so bright. Oo. Bright man dyan na siya. Bright man dyan actually tanan na itong listeners. To be fair. Ma-feel na ko. Kaya kung dili gani bright, guys, dili yata ka-relate sa ato ang tanon. Na-feel ninyo? Lain, oy. Naglibak na po to. Pagkita nagsugod, guys. Ayo pang libak og listener, be. Mo, no, Wala, dili gani sila listener, no. Munang dili maminaw. Ayo paglibak og mga non-listeners. Sige. Ikaw ba? Ano ka man, oy? Ano ka man, oy? Sige. Ulahan? Okay. Uy, guys, malipay jud mo na ami manual na nga effect sa uluhan. Ay, vote in the poll, man. Ay, pero layo kayo, di na ako ang magbislet. Sige. Alo, na-appeal na ko, di ko niya swelduhan. Sige. Sige. Pag ready sa imong effect. Sige. Sa uluhan, sa nagdilaab nga mga balita. Sam Milby, miangkon nga dili na kuno sila friends ni Moira de la Torre. Unsa may labot nako. Dede, napod. Gibuhian sa usa sa iyang mga abogado. Kabit ni Dave Grohl, nagpaila na. Filmar Alipayo ug Andy Eigenman nagkuyog nga nagpatato. Katawanan kayo, di ba? Skype calls. Buhian na sa Microsoft. Shrek 5 nagpagawas og teaser. Daghan naguluhan na to giatay kaayo, guys. Lasa. 90s boy band nga 5. Mo come back. Kini. Oguban pa sa Dili Ni Advice. Okay. So, guys, turihan na to ang unang uluhan. Ngano man si Sam Milby miangkon nga dili na kuno sila friends ni Moira de la Torre. In the first place, unsa may labot na to? Mao gani no. Natingala gani ko. Ngano na announcement? Dili kay gi-interview siya. Okay. Gi-interview siya. So, isa to panay nangutana. Naay nangutana. Ana man gyud nakasagara, naa man gyud mangutana. Muna ka na mga may good po ka. Hindi ka na mga manggawas ko ng mga statement. Kaya gi-interview man guna sila, matingala ka nung sila, but na mo. Kay naay nangutana kanila. Sige. Naay nangutana. Sa to pa, naay nag-care. Naay nag-care sa kay Sam. Niyaw. Una sa tanan, sige lang kag-una sa tanan. Ika-2 sa tanan, ika-3 sa tanan, ika-4 sa tanan. Sam Milby admits falling out with Moira de la Torre. Kasi falling out. Falling out daw, kana fall out. Wagay nakabalo kung nag-fall in na ba sila? Na-falling out na noon. Di kay close daw na sila sa una Kuya Sam daw na ni Moira si Sam Milby.
Sa nagsugod pa si Moira sa iyang career. Oh. Onya. Sa nagsugod pa si Moira sa iyang career. Onya. Kuya Sam na daw na niya. Onya. Unya, karon kay, di ba ming gawas ang issue nga, si Moira kuno ang dahilan sa panagbulag ni Sam ug ni Kat. Lo, kuya wa ba ni ana? Di ba no? Oo. Unya, karon kay gi-interview siya. Excuse me, karon kay gi-interview siya ana. Tinuod ba kana? Ay, pangunta na, ikaw ang reporter, ako si Sam. Oh. Sam, nadungga na mo nga si Moira de la Torre ang dahilan sa panagbulag ninyo ni Catriona Gray. Tinuod ba ka na? Falling out kami. Mao ba? Yan na dito. Oo. We're not friends anymore. Okay. Unya, Naadyo'y announcement, guys, nga dili na sila friends. oo. Unsa may labot na to? Gipangutang na gani siya. Di ako ba? Unsa may labot na ako? Content. Guys, kung dili na mo friends, ingna lang gud nga we're okay. Showbiz kayo. We're okay. Mao gani na ang ingon sa mga tao nga kung 'di ba ang usual showbiz response na we're okay. Pero siya maingon good siya, quote, and I quote, we're not friends anymore, unquote. Hay, gwapo day na. Karon nako na-realize, gwapo day iyang tubag ni Sam Milby. No. Kay diretsahan jud, dili siya showbiz og tubag. No. Na-appreciate nako na Sam. 'Di ba? Oh, na-appreciate nako na. Kay ang usual ben jud tubag, we're okay. We're just not talking at the moment, but we are okay. Mao gani no. Pero dili ing ana. Dili. Kuan di ay kanang we're not Diretso. friends anymore. Oh, Wala, pwede title sa kanta, we're not friends anymore. we're not friends anymore. We're not friends anymore. We're not friends anymore. Like when you so good. Kana. Mau man. Unya mo ra to, dili na sila friends. Unya iyahang giklaro nga dili kuno si Moira ang dahilan sa ilang panagbulag ni Kat. So, kisa di ay ang dahilan sa panagbulag nila ni Catriona Gray. Ana siya, and I quote, "It's an issue that's a bit more sensitive, I think. I feel like it's not only with me, but it's just something that I don't really want to talk about. We're just not friends anymore," he said. Ay. Moto ihang quote, no? Unya, Milby also stressed during the interview that his issue with De La Torre has no connection at all, quote unquote, with his breakup with ex-girlfriend Catriona Gray. "There's never been a third party sa amin ni Kat," he added. Ay, medyo showbiz na siya. Oh, showbiz tong apart. Showbiz tong apart. Dili, wala na po na ako na-appreciate na. Sam, unsa man gyud? Wala ko'y labot. Oh, sige. Sa ikaduha na tong balita, Unsa man? ang isa sa mga abogado ni Didi Mingquit, Ngano man, kay? wala ta kabalo, is cryptic. Ano na to, ang article. Unsa ang article? Didi's lawyer sensationally quits rapper's case as he issues mysterious statement saying, "I cannot continue." Ang source baya nato ani kay ang tabloid nga The Sun. Didi's shock. Ani, ipakita na lang nako ang presentation. Ay, dili man makita. Ayaw na lang. Didi's lawyer sensationally nakabutang. Sensationally quits rapper's case as he issues mysterious statement saying, "I cannot continue." Amora to. Pero wala siya may ingon nga unsay dahilan. Kuan man na, guys, kanang dili naman nakatingalahan. Dagan gyud ang mukwit kang Didi. Ngano ka? Tanaw nimo. Unsay speculation na to ani? Di feeling nako kanang tanaw nimo siya ba o kanang mustorya gud siya. Oh. Feeling nako kanang mura kag nakig-istorya og spoiled brat. Mao ba? Oh. Ano nimo? I want what I want. Ana ba? I'm gonna get what I wanna get. Oh. And I'm the king. King. Oh, he's the king. I'm the king. You gotta bow down for me.
Nana na yang ginaingon. Tanaw ni mo. Oh. Nya iyang lawyer maski mo advice kay mo ni maon, didi mao ni buhaton. Dili man gyud siya mosugot. Nya ang baby oil dapat dili nimo ipakita. Ang pero wala siya nga gusto man jud ko ang baby oil i-display jud sa mga kabinet. Ngano daghan kaayo to nakit wa siya naminaw siyang abogado. Oh. Daghan kay nakit-an nga empty baby oil. Is it empty or baby oil bottle sa mga kabutang, di ba? Ngano mag-make sense man ang mga baby oil bottles na walay sulod? O gani no, naay unod. Naay unod. Mo ba na tong title sa episode? Para sa asa ka ang 1,000 baby oils. Mao no? Oh. Wala siya giingon nga reason niya. Niingon ra siya nga his motion said, mga motion man din na dira kay dili man na pwede nga mo ingon ka nga I quit nang diretso. Dapat naman jud kay resignation. Naman jud kay motion. I motion, I second the motion. Kana mga ana. So his motion said, although I have provided Sean Combs with the high level of legal representation expected by the court, under no circumstances can I continue to effectively serve as counsel for Sean Combs. Di, ang feeling na ko, mura pa siya mas hawd siyang abogado. Ano ni mo? Oh, nga na, feeling na ko mauna siya. Tuumos ko. Credible jud ko nga source. Bitaw no? Feeling na ko kanang, kung say advice siyang abogado, i-define niya. Naagid siya sariling advice. Oh, tara ni mo no, basin no? Oh, mo nang naitabo karon. Rico also said he spoke with the disgraced rapper's lead counsel, Mark Agnifilo, before filing the motion. Ang kaning Mark Agnifilo mo ni ang asawa sa lawyer ni Luigi Mangione. Okay, connection. His lead counsel. Nyamara to, guys. Way pulos nga balita, guys. Pero at least updated ta. Lisod po ba kung di ta ma-updated? Pero may na lang taga-trabaho di. Wala lang yun tayo. Kutay, i-invite mo sa party, guys. Kutay, invite mo sa party ba niya? Na sila yung mga gihisgutan about kang Didi. Wala kay input. Wala kay ma-chime. Di ka ka-chime in. Dili ka ka-relate sa ilaha. Mahilumon ka sa party. Imo mga friends, makita mo after 3 years. Every 3 years lang mo magkita. Uy, nadunggan ninyo itong mga blah blah blah. Wa jud mo input, guys. At least kung gapaminaw mo sa Dili Ni Advice, kamo noon ang lider-lideron diha. Kamo ang tighatod sa balita. Oo. Tama ka. Oo. Nabi tay listener ni Angkon nga ing ana daw naitabo sa iya. Ay, no. Oo. Si Ter Blanc. Wala siya nakahibalo sa balita. Pero pagpaminaw niya sa tuwa, nakahibalo siya. Oo. Nya kung unsa ang ingnon sa iyahang sister ba to or basta sibling niya, kutay na sila topic about kang Justin Bieber or something like that. Naanay ikatubag si Ter Blanc. Kaya naka-learn siya. Naka-learn siya. Mo ganin na yung kuna educational. Educational tao eh. Oo. Ma-proud mo, guys. Tama. Ma-proud mo. Tama ka. Oo. Unya karon. Ang kabit ni Dave Grohl. Kaya naman siya, dili man siguro kabit. Mura man siguro. Ang nabuntisan niya. Nabuntisan, Oo. Ang nagpabuntis. Ang nagpabuntis nga babae nga karon ng anak na. Moto daghan kaayo og nalagot kang Dave Grohl kay, hey, you're supposed to be like the Bob Ross of the music industry. You're supposed to be like the nice guy. You're supposed to be the good one. Why do you come out with a new child with another woman? With another woman. Onya, moto, nagpaila na. Ang kinsa ang iyahang kabit. Dili siguro kabit, nabuntisan, nagpabuntis. Ana. This girl, or this lady, Unsa edad? or this woman, 38 years old. Okay. Old enough. She a grown woman. She a grown woman. She a grown woman who knows what she doing. Of course. Tattooed music buff 38 confirms she's the mother of Dave Grohl's love child. Lain na pamnaw na ng love child eh. Lagi na. No offense sa child, but don't call it love child. Loyang child. Don't call it love child. Just a child. Just a child. Okay, you're putting ill
description Mm-mm. to that child. Mm-mm. Uh. Luoy siya. Looy siya. Dave Grohl's baby mama is a 38-year-old Florida-born rock and roll fan who now resides in Los Angeles with their child. She confirmed to the Post. Ang pangalan kay Jennifer Young. What a basic name. What a common white name. Ang babae. Uh, Ang yang name kay Jennifer Young. yes. Okay. Forever young. I wanna be forever young. I-search doon ako, be. Di ba karon na anay? Pangalan ang baby mama ni Dave Grohl. Jennifer Young. Gusto na ako i-search kung tinuod ba ang mga balita nga. Ay, ako aman di ay ning. Dire ko mo type yapon. Amaw. Dave Grohl house. Ay, bulok. Dave Grohl house. Alam ko gusto i-search. So, man na. So, ani ni siya? Ang iyang baby mama Jennifer Young. Kaya balo baka nga ang first wife ni Dave Grohl. Yeah. Fun fact. Yeah. Ang pangalan kay Jennifer Youngblood. Uy, Ginoo ko, Lord. Ngano man na? Iyang first wife from 1994 to 1997. Pangalan Jennifer Youngblood. Murag nag-reminisce siguro na nag-midlife crisis jud siguro ni si Dave. No, tanaw nimo. Oo. Hala ka pangalan nimo ang akong ex-wife. Limigi sa mayo. No. Oh. Let me get a taste. Let me have some. I'm missing my 20s. Yeah, I'm missing my days when I was young. Young and king. I'm missing when I was a Nirvana boy. Ay, dili na, uy, kay, kung ano man di ay nga time. Ay, aka na, disbanded na ang Nirvana ani nga time katong pagkamatay ni Kurt Cobain. 1994 to 1997. Oh, maura to, naanay pangalan. Maura to, next! Alam, maglugos naman dyan ni isa ka laptop. Wait lang. Ano sa'yo next topic? Oh, di siya mo gawas. What do you mean? Dili siya mo update. Ako na lang ani. Oh, sige, sige. Ang next na tong topic kay si Philmar Alipayo og Andy Eigenman. Nagkuyog nga nagpatato. Nagpatato silang duha nagkuyog. Na news pa guys, na news pa nga nagbuwag sila kay naanay 224 si Philmar sa ngalan ni Permilia. Pern na lang, Pern. Permilia or Pernilia gud akong pagkayabalo. Daot kog mata guys, so bahala na mo mag fact check for me. Basta kay naa siya'y babayi. Unya karon nagtratato sila 224, di ba? Oo, nagpatato sila. Oo, unya karon guys kay Ginoo ko Lord. Nagbalikan apparently si Andy ug si Philmar. Nagbalikan sila. Okay na sila. Okay na sila guys. Nagpatato po sila. Unsa kaha ang tato? Murag dili man couple tattoo, wala man hebalan nga couple tattoo to. Ang tattoo ni Andy Eigenman kay palm leaf tribute daw sa iyang mama. Okay. Unya si Philmar, wala ta kahibalo kung unsa ang iyang tattoo. palm oil. And daw bi asa man to iyang tattoo bi? GMA Network. Andy Eigenman got tattoos together. Power couple di ay ni sila. Ay, ang studio di ay ang nag-post. Couple tattoo jud ay. Dili. Oh. Ang studio ang nag-post. Mo gani na akong ginaingon guys. Guys, paminaw mo sa kuha. Mga ka-blank. Paminaw mo. Dili lagi mag-announce sa social media kung or dili mag-cryptic post or dili mag whatever post of any kind
regarding away. Mo gani no. Kay ngano, pag mag-away mo sa imong asawa, mag-away mo niya i-post ninyo. Ang inyong fans or friends or family nga makakita sa inyong post, maapektuhan man na. Oh, So, ibig sabihin ay kampihan may tabo. nakahibalo siya sa baho sa imuhang gi-post. Na ay pro Andy, na apoy pro filmer. Basig na nga na may tabo. Unya kay nagka-okay naman mo. Oh. Ang mga fans, di gyapon na dili na sila ma-okay. Oh, dili sila ka move on. Kay nagsorry si Filmar kang Andy raman wa sila nagsorry sa ato. Bulol kayo taron kay. Wa sila nagsorry sa ato. Oh, pag sorry ragon mo sa mga Andy, kay gi-content baya jud mo na mo. Kapoy kayo topic about anang ayaw mo pangabit guys kay daghan kay problema una makagasto mo ana daghan na kay kugyaw-yaw. Nya nagbalikan na day mo. Gani. Char lang pero dapat man gyud magkabalikan, dapat magkaayos. Pero lain lang nga nakabalo pa ming tanan. Nakabalo mi sa inyohang nga mga dili dirty laundry. Oh, dirty laundry ninyo nga dili naman namo kinahanglan may balaan. Nganong kinahanglan pa man namo may balaan ang inyong panag-away? Kamo lang makabalunta. Gani no. Nganong hibalon pa man namo na? Nya karon nagbalikan na pud mo. Dili naman ta magkabalikan ani. Kita Andy Filmar, ayaw na ko ninyong baliki. Kay gikapoy na ko ninyo magpuspos mo, nagpatato mo dungan mo. Dili na siya maayo. Dili na siya maayo. Dili jud na siya maayo. Testingan ra gud ninyo. Testingan ninyo, away mo sa inyong asawa. Post, i-post. Tan-aw na to og maulian man ang inyong friends. Forever na daot ang pananaw sa imong friends, sa imong spouse. We've been there and we've done that. Sorry. We've been there and we've done that. Naa kay friend nga nagka-friendship over na mo. O nagka-friendship over na mi kay Tungod ana. nagbuwag yun sila guys. Nakoy friend ba? Nakoy friend. Chismis ni Paminaw. Nakoy friend. Nagbulag sila sa iyahang every time mag-away sila sa iyahang bana, ako iyahang muragdang panan. Oo. Babae ni nga friend. Oo. Dangpanan ko niya, ako ang iyang daganan. At naatoy breaking point na jud siya, nagpasundo na jud siya. Silang balay. Oo. Kay mulayas na kuno siya. Mulayas na kuno siya, nagpasundo siya, nagdala pa kog sakyanan kay para jud makuha siya. Makuha siya ayang mga bata o gamit. Oh. Mo pa ning pinaka-extra. Oh. She stayed in my house. She stayed in my house for almost a week. Oh, dugay-dugay pod. Oo. Then I took her to Lorega, which is the boundary of Cagayan de Oro. Layo-layo pod. Oh. I took her there kay ihatod na ko siya sa iyang mga relatives didto. Kay para mauli na siya sa iyang pamilya. Oh, kay para makawala na siya sa problema. Sa problema sa iyang bana. Come to find out, a few days after, nagbalikan na pud sila. Nagbalikan sila. Oo. I try to be okay. I'm very, as you know, very, Kay- very open-minded, guys. Kung Kung mag-okay mo, I will try my best to be okay. Pero dili na ko maulian. Dili na ko maulian. Forever na yun na something wrong akong tanaw sa lalaki. Oo. daot na siya. Kada makita ni mo siya, mao ni ang imong gibuhat sa ako ang friend. Oo. Oh. Oo. Tanan jud dirty laundry. Tanan jud guys. Tanan. As in tanan. Kabalo ko. Kabalo jud ko tanan. As in tanan. As in tanan jud. Intimate details I know. Oh. So how can I forgive that person? He didn't even say sorry to me. Gani no. Oh. So, di ba mo na ako masabot ka ni si Pilmar. Mag-announce pa. Unsa to yung i-post nga pinasurigaw nun. Unsa to yung post. Katong unsa nga. Daghan ba siyang post asa ato? Katong niyon siya nga dili na kinahanglan unsa na Dili na nato patas-on pa. Oh, tinuod ka na. Di ba ana siya murag ana to yung context. Oo. Tinuod ka na. Oo. O, di ba? Ana siya. Nya, giamin na niya, kumbaga, in short, in simple terms, giamin na niya nga tinuod ang ilang issue na naa siya'y lain. Di ba? Nga si Permilia or Pernilia. Whatever. Nalibog ko ana ba? Nga naman. Nga dili man kaya sila cheaters. They are just very, very, very close nga wala sila kabalo boundaries. Isa ingon.
Asa naman po kagikan na ng info? Dili ba katong hot kayo na nga issue ba? Kuan lang man sila, di ba? Wala may niingon nga kanang sila jud ang gina-post lang ni Andy kay lain kag batasan kay gina-advisean nimo siyang makigbulag sa ako. Tapos magpa-couple Guys, tato. naglibog ng jukog tanan, libog na kog taman. Naglibog gani ko ana po. Ay, dili na ko sa inyo, guys. Sa mukha ni nila, oy. Wala dyan ni pulos ni sila Andy ug si Kuan. Sila Filmar. Onya Let karon na them be. wala pa sila nagsorry sa mga katawhan. Okay na di ay sila? Magsorry sa mo. Kamo ha. Bitaw, guys, ayaw mo pag-ana, eh. Ayaw mo pag-ana. Ito, Online kinabi ako power sa batasan. social media. Ala, si Cindy 5 man na, di ba? Oh, si 65 na. Guys, nag-quote lang ko ha. I don't mean it. So nagatan-aw ko sa video ni Filmar Alipayo ba sa iyang sesh. Sa iyang sesh. Kasi sesh. Kanang tattoo sesh. Tattoo niya. sesh. Oo. Yan. Well, ang ginatabunan niya ang 224. Nag-ana lang siya, oh. Di ba, videohan man na or picturean. Sige siya gana. Tabunan niya ang 224. Kapuya po ana, eh. O niya, katong time nga nagpatato si, di ba katong post sa GMA Network na nagpatato si Andy o si Filmar, kay naadiri sinina si Filmar. So, dili makita ang 224 habang Ay, gipicturean Ginoo sila. ko. So wala ta kabalo kung gi-erase pa jud kay naabay toy speculation na gi-erase, di ba? Ubos na kayo ang mic pa. Di ba naabay toy naabay toy speculation na gipa-erase? Dili ka mag-adjust. Uluag man di ay. Mao gani no, ambot ngano na. No, kani. Nya ubos na siya ka. Libugan na ni uy. Gunitin na lang. Dili ko magunit. Asa? Guys, troubleshooting. What? Na. Okay pa kadira. Tumba na siya. Di ay wow. Oh, okay ra eh. Pati gisanding na diri. Sige. Oh, Okay. sige. Okay. Okay. Asa na balik. ta ato? Umugbog So di ba na na ay kadali lang na ay speculation na gi-erase ang 224. Pero dili man good confirmed kay naa man good gihapon. Di ba pag magpa-erase ka og 224, di ba dapat erase or kanang gi-cover up ni mo more beautiful. Pero ang mga migawas lang man good na picture is blurry lang siya. So dili na siya confirm nga gi-erase ang 224. Guys, ayaw mo patato og ka ng mga couple tattoo niya ang inyong ka-couple friend. Mao gani no. Oh, samot murag tala. Murag tala jud. Unya, malahi ta. Malahi na pod. Kay gikapoy na ko aning Filmar og Andy. Oh, wa pa gani nagpasaylos to ano. Oh, wala pa siya nangayog sorry sa ato ah. Oh, gani no. Nalagot pa gani ko. Gani no. Oh, next. Next, unsa man ni ang next? Si Skype. Si Skype. Ay kaluoy. Si Skype, guys, kabalo na mo niya, wala. Sample. Ako na. Ay, sampul. Kabalo ko. Ah. Dung, dung, dung. Dung, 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 Bak. dung, dung, ding, dung. Bak. Dung, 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 dung. Bak. Mo na siya ang Skype. ang Skype. Sa unang panahon, guys, mo na ang to mode of communication sa ato mga friends na Yes. na layo sa ato. Yes. Wala pa'y messenger. Wala Actually, pa. mao ni ang nisunod sa yapak ni Yahoo Messenger. Oo. First, sana, AOL. ASL. AOL. Nangutan ako sa chat, ASL. Oh. Di ba, ana man na? Oh. Di, una dyan AOL. Oo. AOL na messenger, di ba? Oo. Then,
niabot pa ng MIRC. Oo. MIRC chat. Dira ko nakatuon og ASL. O ASL. O tapos ni anak ko nga, 'di ba? Preteen pata ato sa una. Oo. Dias buhang ay, Oo. basta. Oo. Preteen murag mga 10 or 8 siguro ko niya ikaw kay Preteen mga din ng 8. ikaw ang preteen ato eh. 11. Mga 11 kung siguro. Kung 8 bang ka 11 ko O mga 11 ka. Oo. Ana. So nangadto ta og internetan. Unya nag MIRC. Mm. Unya ni ana siya, ASL, unsa akong itubagti? Unya ana. So ni ana ko nga F Davao 18. Ay, unsa ba? 18 F Davao. Oh, 18F Davao. Oh, unya nangutan naman siya course CORS. Course? CORS? Oh. Course. Shortcut pa man siguro na sa una. Sige. Course? Anak ko. Halati. Unsa man ni iyang pangutana sa ako course? Unsay course? Unsa man ni te? Anak ka. Hala, ambot lang nimo. Ay, bahala ka dira. Nya mo to di-disconnect ko. Looking back, course di ay nasa college, no? Kung unsa akong course sa school la. Mo di ay na iyang pasabot. Ana. O nya unsa to pag human sa MIRC? Pag human sa MIRC kay Yahoo Messenger na upgraded na ana ni mga picture. O unya naa pa joy mga chatroom ay namgyud chatroom ang MIRC. Na chatroom na pictures na ay live calls. Ana. Then namatay ang Yahoo Messenger, ang Skype mo oy ning sunod. Oo, ang Skype mo oy ning sunod. Hantod nga na niabot pa ang kuan. Wala na mo na tong pagkasuluda sa Messenger. Mao na to no. Mo na to na dominate na ni Messenger, then WhatsApp, then Viber na daga na kay nanulod ng mga uban pa pero nagsabay-sabay sa mga Messenger, mga Viber, mga WhatsApp. Oo. So mo na siya guys, a little bit of history for you. Yes. Unya ang mahitabo manggod daw sa Skype kay patyo na nila. Patyo na sa Microsoft. Bakalo. Normal lang na siya guys, kinaaman jud tay mga products na outdated na kinahanglan na nga mag-innovate. And unfortunately, Skype did not innovate. Oh, unfortunately not. Oo, pero ayaw mo kabala ka kay na may other product ang Microsoft, which is Microsoft Teams. Diha daw gani ibalhin sa Microsoft ang mga tao. Sa Teams nila ibalhin. Oo, ako actively using kog Teams. That's me and my husband's mode of communication. Ay, di ba? Oo. Okay. Pero among mga istoryahan ay di as work related. When we want to talk about work, diha mi magstoryahan nay. Ay, okay. Oo, para malahi gud among convo sa Messenger. Oo. Kay usahay ba magsagol-sagol na. Betaw. Libog pod. Oo. Tapos kuan. Okay lang na siya guys. Wala man ko na sad. Di ka wala man good na to onboard, ginagamit. Na-onboard naman good ko sa Microsoft Teams. I'm already onboarded. But I just wanna emphasize something. Some of the recruiters sa online are still using Skype. Oh, naagyapoy. Katong face nga si kog apply og trabaho. Naagyapoy ka ng give me your Skype ID. What the hell? Mauga ni Lukay, di ba? Patay naman na ang Skype sa ano una mga pa man mo og Skype ID? Anagog ko nga, di na lang ko mo apply. Okay. Nga na old school man kaayo mo diri nga kumpanya. It shows it tells me that this company does not want to work with new things. Oo. It tells me a lot. Like you don't want to use, for example, ang mag-design, pero ako lang makasabot ani guys, sorry kayo kung dili mo designer, pero kunwari sa una kay Corel Draw, Photoshop mo na ang gamit. Tas pag makita na ko na nag-hiring tapos ilang strictly ang gusto nila proficient ka in Adobe Photoshop, Illustrator, ma-discourage ko. I'm very proficient don't get me wrong sa Photoshop and Illustrator, but it tells me you don't want to innovate anymore because now it's Figma. Figma na ang uso ron. Yes, Figma na ang uso ron. Even Canva. Pero usahay mo gamit niya puntag Photoshop for printing. Pero rare naman these days ang printing. Dapat ang main ninyong tool is Figma. Oo. But anyway, it's just naghatag lang kong context sa inyo guys nga. Okay ra na, normal ra na mamatay na ubang products kay to make way for new ones. Yes. Oo. Which is Tiams. Oo. Okay ra na siya guys.
Ayaw mo kasad anang Skype. Pero basi na sila yung mga memories diha. Diha sila una nag-ila-ila sila mga afam. Oh. Oo. Diha Diha- sila nag-una nag mga love text exchanges. Oo. Diha sila nag-una nag show me. Oo. Kabalo mo na show me guys. Oh, kabalo ko ana. Nakoy friend ba? Di ko mag-drop name pero nakoy friend nga. 2009 pa ni Skype judo lang mode of communication sa iyahang siman nga bana. Oo, okay? Mag show me sila didto. Ay, di ay ba? Oo. Kanang maka-friend ko balayan kay na sila guys. Kiss and tell jud na sila tanan. Oh, kiss and tell jud kaayo silang tanan. Mag-ingon jud sila dapat ing-ani mong buhaton. Step 1 dapat na yung mga ing-ana. Ing-ana lain sila guys. Okay. Oo, pero okay raman maminaw raman pug ko. Kay makakat-on man pud ta. Ay! Oo, gani. Hoy. Dira, baya, naapod mi memories ni Bana na ko dira sa Skype. Kaya sa una, nagtrabaho ko no. Kunya, bawal man na ang cellphone sa floor. Sa production floor. Oo, bawal man na ang cellphone. Pero amo ang computer sa production floor na ay Skype. Did to me. Hi, nana ko diri sa work. Mo to. Makasad gamay di ay. Oh, naay nostalgia gamay. Pero nakatawa ko sa una, Oh. kanilagi akong bana guys, di kanang kuan ni siya, old school mo ni siya guys. Di siya ganahan maggamit og mga bagong apps, bagong kuan. Tudluan sa nako bago siya makabalo, pero hesitant na siya. Di ay ba? Oo. Nya kanang sa una man good guys, ang Facebook na anay messenger sa unang panahon, pero dili pa siya mo gamit. Okay? So ang iyang mag-message siya sa ko, i-post niya. I-post niya sa imuhang wall. Oh. Makita sa tanan. Oo. Oo. Siya man, abot ako balay, nakakaon ng mga bata. Oo. Ay, I-post niya sa akong wall. Masking naanay messenger. Muna makuan ko nga, nganong diri man ni, kaya dito siya kabalo mo gamit. Maura mang install. Kaya kailangan namang good ato nga time, kailangan na siya i-install. It's a separate app. Di ba sa una messenger integrated pa sa Facebook? Na-remember ni mo to nga time? But now, it came to a point na kanang dapat i-separate na nimo sila na app. Dapat i-install na nimo ni sa Google Play. Wala to niya gibuhat. Muna ihang buhaton, i-post niya sa akong wall. Niabot na ko balay man nakakauna ang mga bata. Kuan pa siya ka ng non-conformist. Oo. Rebel na siya. Oo. Unya, nagpahinomdom pod ang uban mga tao nga patyo na pod ang support sa Windows 10. Dugay na nilang gi-announce actually. Ang Windows 10 ang Windows 10 na patyo na ang support. Pero ayaw na mo gamit Windows 10 guys. Pangit man, gwapo kay Windows 11. Gwapo ang Windows 11. Gwapo gid kayo ang Windows 11 guys. Mobilib jud ko. I like it. Nganong like kay nako guys. Nakoy game sa phone. Dili na nako sa una guys, kailangan pa nako emulator to be able to kutay malubat akong phone. Di syempre di ko kadulaan ni. Dapat nakoy backup device which is my laptop. Dito ko magdula, di ba? Pero karon pa nako na realize guys, ang Windows 11 na iPhone link. I-open jud nimo ang game sa phone. Amazing, right? Oh, tapos dulaon ako sa akong laptop. Amazing, right? Oo, na-amaze you go. To gwapo jud ang Windows 11 guys. Layo ra sa Windows 10. So i-stop na ninyong support diha. Ay. Pero apparently it will affect 60% of users kay gamay pa lang di ay tanga nag-switch to Windows 11. Ay kay ngano man na. Dili pa sila non-conformist. They are rebel. Rebel po days. Dagan di ay kanang kaparya si Nathaniel Blank. Ayaw mo pag-ana guys. Di gwapo jud ang Windows 11 guys. Mas dali siya gamiton. Mas dagan og features. Yes. Dagan kay built-in apps nga halos dili nakakailangan mag-install og dagang apps. Even the browser. Kabalo ba mo guys, wala na ko nagagamit og Chrome. Di pa kay Microsoft Edge na ta. Nag-Edge na ko guys. Kay nganong ganahan ko sa Edge. Sultian ta mo. Sige, sultihan mi. Na siya built-in nga co-pilot. Tama ka. Abot lang sa Chrome kung gibutang na pud ba nila ilang Gemini dia. Pero as far as I know, wala pa niya ang co-pilot tuwa na sa mismong
magamit na mismo sa Edge. Nga ginagamit mo na akong Copilot all the time because of my work. Ay, di ay ba? Abi na ko because of your feelings. Ay, siya to guys. Ako to ang talk to a co-pilot like a friend, like a therapist. Ako guys, ginagamit yun ako si Copilot kay kanang for SEO, basta mga basta I will not get into details with that. It's boring. Anyway. Next. Bin, nag-open ko diri og kuan. Igang na nawala ng effect sa aircon. Asa naman ang electric pa na to dra? Di niinit ang lawas kay ngano daghan man mga hot topics. Ay kay abi na ko dagan og hot habol. Hot dude ang habol guys kay baga kay computer man god. Pwede ko muling og tarong. O paglingkod di ay og tarong. B is kuan na to ang mic B. No need. Kay ako man pud. Okay na ni ako Ako ang mic. Sure. Yes, hello mga kaibigan. Okay. Next. DreamWorks Animation Studios. Ambot sa na iyang lang pangalan. Nagpagawas sila sa teaser sa Shrek 5. Oo. Somebody once told me the world is macaroni. Guys, ganahan kong Shrek. Oh. Halos among mga quotes sa balay. Oh, Shrek. Ay, not my family, pero ako lang kay dili man kayo sila. Kanang mga bata man good guys, kuan na ilang mga nostalgia ron, dili na katong Shrek. Shrek. Kuan ilang nostalgia usa ba? Ilang nostalgia is more recent films. Kanang mga the Lego film, unsa to? Emoji movie. Oo, mga Sonic. Mga Sonic. Mo na ilang mga nostalgia na. Pero sa ako Shrek jud na. Ang ako ang always gina-quote sa Shrek is ubanan ko nimo dili. Tubaga ko dili. Dili ti ka ubanan. 'Cause I'm all alone. There's no one here beside me. My problems have all gone. There's no one to deride me. But you gotta have friends. Can you shut up? Donkey. Unsa ba ito yung gingon unsa basta ihang gi-shut up diha sa donkey. Oo, mo na siya. Ganahan kay ko sa Shrek guys, especially the first. Yes, the first one. The second, the third. Una na ko nang nakita ng Shrek dili ko kalimot. Man. Nakasakit ko grade 6 ko ato. Nagkasakit ko, absent ko. Gipahiram ta og Shrek na CD. Sa balay. DVD siguro, dili CD. DVD. VCD. Oh, basta nara na dara. The disc. O nya mo to, habang nasakit ko, ikalintura ko, shoot. Nagtanaw lang ko og Shrek. Oo, kaluoy. Dito na ko una nakita ng Shrek. Nalingaw ko sa ako ang pag-absent sa eskwela. Nalingaw siya siyang pag-absent, guys. Nalingaw ko sa akong pag-absent sa eskwela. Okay pang levels na to, basig lubat na ni. Okay pa man. Sige, go. And the cat's in the middle and a silver spoon. Little boy blue and the man on the moon. When you're coming home, son, I don't know when. Maato siya. Nya pagkahuman, nareklamo ang mga tao kay balo baka nareklamo ang mga tao? Ano man? Kay lain daw og naong. Naretouch si Donkey og si Shrek. Ilang mga naong. Pati si Princess Fiona. Lain ilang mga naong. Ni Hamis gamay? Wala ko kabalo kung unsay difference is just different. Pagtanaw ko na ko, is this real or just fan-made? Because it doesn't seem real. Murag filtered sila. Murag ka nang gipahamis ilang naong. Mo man ako napansin, murag medyo nag-glow up. Pero guys, normal lang masiguro na. Kung happy imong family, mag-glow up jud siguro mo. Pero dili man, ang lahi man gyud kung same animation, same art style, tapos gi-glow up lang. Lahi there is something really wrong I don't know what. Hala guys, hater kayo siya guys. Hater kaayo siya, 1 star. Dili man hate. It's just that something's wrong. Something's wrong. Ag tanaw. Mo tanaw ko. Tanawa hater pero mo tanaw mo na problema sa internet guys. Mo nakadaghan kay keyboard warrior human mo apil niya man ingnan og di man kalabot pero mag-apil. Mo tanaw ko gihapon. Sige. Bisan pa og Uncanny Valley.
Pero naa si Zendaya. That's good. She's gonna be their daughter. Daughter. Mhm. Mhm. Unya, ang nakagwapo ani ang nakaganahan ako sa Shrek 5, original cast. Mike Myers, Eddie Murphy, Cameron Diaz. Oo. Oo. Dapat lang. Lain po Oo. kaayo. Si Pinocchio, same. Na kulbaan gud ko nga. Basig ano nila. Oh, kay inguna na ba nadrabaho usahay, di ba? Oo. Na changes. Oo. Pero original cast. Mayo na siya, guys. Mao na akong ganahan diha. Mao na siya, guys. So, daghan na kayo og Shrek. Wala pa gihapoy Austin Powers 4. Dili na yata. Dili na nila yatag. Dili na makaya kring. Kailangan na siya ihatag. Pass the torch na siya kay. Sige. Tiguang naman gud si Mike. Oh, sige. Tigulang na siya, no? Dili na siya. sige. Unsa to kanang iyang ginaingon? Groovy, baby. Dili na. Wala na Dili na bagay. siya groovy. Wala na bagay. Dili na groovy. Oo. Unya, ang next na to, kay ang 90s boy band nga 5. Oo. Mo come back. Wa may nangayo. Pero nabi na sila yung mga sweet songs. Ay, not sweet songs, but some of their songs I listened to when I was a child. Na sila hit song sa atong childhood. Naamampod. Pero way nangayo sa inyong comeback. Guys, nakahinumdum lang gani ninyo kay nan-news mo. Pero wa jud ko nangayo ninyo. Kay ngano. Pagkakita nila na nag-reunion ng M2M, ning sunod pod sila. Kay gusto nila makakwarta. Pang retirement fee. Oh, mo na ilang ginaingon na nostalgia tour. Kay ang mga millennials na may kwarta, mamalit naman sa ilang mga ticket. Tagay do kog mga titles nila. Baby, when the lights go out, every single word cannot express The love and tenderness. Mora na akong nahinamdaman. How kay ko ana ba? Mora na akong nahinamdaman. Mora Sa na? palain. Napa na sila laing songs. Dali lang ato lang sa ikuan be. Mora gyud na ako nahinamdaman. Dali lang guys. Until the time is through. Ding, ding. Now and ding. forever. Ana. Ay, okay. Kani pong keep on moving. We will rock you. Slam dunk the ekring. Ay, slam Dunk the funk. I put it up. You got that feeling. Oh, ba? Oh. No. Daghan din silang hits, no? When the lights go out, keep on moving. Everybody get up. It's done. No, di ba? Ay, wala ako ka na. Until the time is through, we will rock you. If you're getting down, slam dunk, the one to let you go, got the feeling, let's dance closer to me. Mo lang. Guys, okay naman pod. Pero walay nangayo sa inyong comeback, guys. Char lang. Di, gusto sila. Dapat baratong ticket. Ay, dapat sila ang nangayo sa ato ang support. Oo, dapat 500 lang ng ticket para worth it. Okay. Mga to sa Davao lang. Kung magpa-Manila sila, I don't care. I don't care na kung Manila. Oo. Manila lang ba mo tanan perminti? Oo. Magdabaw mo, dito mo ilakibs. Ay, uno. Dako dito. Dako ilakibs. Para luag-luag po, di pa ta maghuot. Gani, no? Baby, when the lights go out, every single word cannot express the love and tenderness. I'll show you what it's all about. Babe, I swear you will succumb to me. So baby, come to me. Unya, unsa ning giingon ni Nathaniel Blanc na apo ni Irap? Maanay version na sa mga Pinoy. Unsa man? Slam dunk the funk, apo ni Irap. Naunsa naman ning Guys, gusto niya pag mag-joke na siya, validated yun na yung joke mo na. Kailangan na siya i-announce kay para malipay po lang akong bana po. Ay, uno. Kay kung dili ba yan ako na-acknowledge yung mga joke, post ba yun na siya sa Facebook. Iyang i-post ang joke niya. Ang joke para na ay mo katawa. Kung di ko mo katawa, at least lahi nga tao ang mo katawa mo na ingnon dyan ako na diri kay para ma-acknowledge po na ako nga katawanan siya. Gani, no. Nga na siya, guys. Apo ni Irap. Apo ni Irap.
Guys, ganahan mo sa mong mic. Sa masultan ninyo sa among mic. Feedback mi ninyo kung asa man ay dapat kuha ni siya, vote in the poll ni siya. Ay, no, dito ka. Kay layo kay ko. Mag-vote in the poll na ka? Kadali lang. Isa pa last. Napay topic diya eh. Michelle Trachtenberg. Kisa man na si Michelle Wala akong Trachtenberg. kabaloon sa pag-pronounce sa iyang last name. Kisa man na. She's everywhere child actor. And she has recently passed away at 39. Everywhere child actor, who do you mean? Siya tong bata sa Inspector Gadget. I don't remember. Maulang ako I remember manumduman. Inspector Gadget, but I don't remember the child. The child. Kay, nakita na ko na siya. Familiar iyahang naong. I don't recognize her specifically na kanang, si Kuan, si Michelle, dili ko ana. Pero pag makita na ko siya, asa gani ni siya. Permente, because you know what? She's everywhere, manggod. Daghan kaayo siya o movies, kakatong bata pa ta. Di ba nabaya tayo Disney Channel sa una, no? Nana siya sa mga movies siguro dito. Mga Disney original movies. Unya, nakita na ko siya sa Gossip Girl. Kaya nitanong ako Gossip Girl like some years ago. Naa siya dito, one of the actors, or one of the characters or cast. Unya, pagkakita na ko sa iya dito nga, ay familiar siya, asa gani ni siya. Pero kanang, wala ko kahinumdum gyud ba. Daghan maging anang artista. Asa gina ko gani. ni siya nakitaan, pero daghan na ni siya gibuhat. Isa ana si Michelle Trachtenberg. Unya, daghan karon og nakabalita nga ning panaw na si Michelle Trachtenberg at a very young age of 39. What happened? Wala nila gi-reveal. Is this Pero a na siya child? sakit. Na siya. Sige. Ano Mayroon siya? pa ko basig parihan ni sa mga sakit nila Paris Hilton, nila Lindsay Lohan, Naa sila yung mga ginaingon na ingon ana, na sila yung mga speculation kay mga ning child gawas actor manggun- syndrome. ning gawas manggun ni siya last year 2024 nga nilahi daw iyang naong ana baya na no. Basta mulahi ang naong sa artista. Hala, naunsa na siya. Unya, mo to ilang gi-speculate. Hala, naunsa di ay na siya. Lain lagi iyang naong no. Ana ba na. Pero murag naa siya sakit siguro. Wala lang nila pa-reveal kung unsa gyud. Ang speculation lang. Wala nila pa-confirm. Wala nila gipa-autopsy sa pamilya. Wala. Kung peaceful lang nga. Peaceful kuan. lang daw ilang gusto. Smooth kuan lang. Smooth farewell. Ana. Naay nag-comment. Ana si Nathaniel, asa naman inyong Bisdak Academy? Hala, no! Nakalimot ta! Ang atong Bisdak Academy word of the episode. Off the episode. The Bisdak Academy word of the episode is wala. Di, kuan na lang, kanhi. Ay, kanhi. Kanhi. Kanhi, walay nagagamit gid ana dire. Sa Davao, walay nagagamit og kanhi, guys, pero gina-mention niya ambot. Nganong nga na siya. Mga reporter, manggod. Mga reporter, mga mga newspaper. Kumbaga, professional. Mga professional. Gina-mention na siya. Kanhi. Nade tay professional tone nga Bisaya. Di ba sa English natay casual tone? Na professional tone. Naay ka ng professional tone. So ang kanhi is a Bisaya. Siguro ginagamit po na sa traditional Bisaya, 'di ba, Cebuano? Siguro ginagamit po na dito, I don't know. Pero dire sa Davao, casually conversational, wala na ginagamit. Ang ginaingon lang nato is Sa una. Sa una. Sa una. Uyab niya sa una. Uyab Pero, niya tong sa una pa jud. Uyab niya tong high school, uyab niya sa una. Or moingon na lang gitag ex-girlfriend, boyfriend. English na lang. Dirita sa Davao. Pero ang kanhing uyab, kanhing ex. It means ex or former. Former. Kanhing presidente. Kanhing maestra. Kanhing kabit si Permilia. Ay nagbalikan naman si Andy og Or Filmar. wala ta kabalo kung kabit gyud sila oy. Wala kabalo. Wa quick care jud. Na kualan na cross lang nila ang boundary. Di kumutuan na laing ana. Di na pwede oy. Akong bana ana.
Mag-ingana, naay ka ng ingana jud, patato silang duha sa iyang friend na babae. Shotgun diretso eh. Hey! Shotgunon diretso. Bish, bish. Hey! Oh, shotgunon silang duha. Ako ana no? Mm. I'm not talking to you no more. Mara na ako ah. Ah. O sige mo to ang Black Cad Ang sudo. Bisda Academy. Dapat na ay butanging sound effects. Mo gani no mangita sa og sound effect. Bis the Academy. Bis the Academy. Miss the Academy. Bis the Academy. Miss the Academy. Oh, pwede na. Butang ilag echo. Ay, pwede na karon be. Miss the Academy. Una sa baba be. Ay. Bis the Academy. Miss the Academy. Ay. Isunod lang ka sa. May naka-echo be taron. Vote in the poll. Bis the Academy. Miss the Academy. Bis the Academy. Miss the Academy. Oh, yeah. Guys, mo na to, i-record na to niya, balika lang, di na natutubuhaton usab. Ah. Balikon lang ni mo na naka-template. Okay. So before that, we started that segment, you have to put that somewhere. Oy, naana me. Real-time sound echo effects, microphone effects. Ni effect siya, nadungan kaya nila. Wala, umbot. Wala ko balo. Sige, mag-vote in the poll na ko ha. Oh, sige. Vote in the poll! Kailangan pa na ako mag-reach out dito. Asang inyong mas ganahan nga microphone? Ang amuang luwag? O kaning bago nga microphone? Mahagbong na guys. Tesa. Guniti ha kay ka na magkuan ko. Wala pa ko kabalo sa pangutan. Ano sa ako pangutan na? Nagaimig kuan. Usa inyong mga Bisaya nga words nga gusto matun-an. Ay, uno. O tagay kog English words nga akong i-translate sa Bisaya. I-answer sa ano pa na. Sige. Ug ang pangutana. Sab. Dagaya to eh. Usab. Ug ang ay kadali lang. Ug ang pangutana. Unsa nga Bisaya words or phrases ang inyong gusto i-cover na mo sa next Bisda Academy. Mag-comment lang kamo sa Spotify, YouTube, or Facebook. Ay, mali. Na mao. Kung nalingaw mo, please consider sharing this episode with your friends. Unya, pag-subscribe na lang pod para ma-notify mo sa among latest episodes. I-search lang sa imong paboritong podcast app, Dili Ni Advice. Ug basig na mo yung mga topic suggestions or questions, please reach out to us. Don't worry, your submissions are anonymous. Dili mo mailhan to submit your stories to advertise or sponsor for our show. Go to diliniadvice.com. Again, that's DILINIADVICE.com. Yes! Unya, maora to guys. Thank you so much everyone. Sa mga naglantaw, sa mga naminaw, thank you so much. See you next time. Bye!